Ang tanan dinhi sa kalibutan igsoon, dunay gayoy purpose si Lord. Dunay mga tuyo si Lord. Labi na gayud sa atong mga kinabuhi igsoon. Gipili kita sa Ginoo sukad pa sa sinugdan tungod kay dunay tuyo ang Ginoo sa atong mga kinabuhi. Efeso 1 bersikulo 11. Ang tanang butang gibuhat sumala sa laraw ug pagbuot sa Dios. Og diha kang Kristo, gipili kami sa Dios aron mahimong iyang katawhan sumala sa iyang tuyo sukad pa sa sinugdan. Ang atong mga kinabuhi igsoon mahinungdanon kayo. Busa ato kining ampingan sa pag-alagad sa Ginoo ug dili sa kalibutan. Tungod kay ang atong kinabuhi gibuhat sa Dios sumala sa iyang mga laraw, sumala sa iyang mga tuyo sa atong kinabuhi. Ang Ginoo mo'y magbuot sa atong mga kinabuhi ug dili kita ang magbuot sa atong mga kinabuhi. Sukad pa sa sinugdan sa atong mga kinabuhi, sukad pa nga gibuntis kita, hangtod gipanganak kita, hangtod karon igsoon, dunay tuyo ang Ginoo nganong ania kita sa kalibutan. Gusto sa Dios igsoon nga atong ipadayon pagsangyaw ang mga pulong sa Ginoo. Gusto sa Ginoo igsoon nga atong ipadayon kung unsa ang mga maayong butang nga nabuhat ni Jesus dinhi sa kalibutan. Tungod kay gusto sa Dios nga kitang tanan mahimong iyang makatawhan. Tungod kay kitang tanan iyang mga pinili. Kitang tanan iyang mga anak. Busa ang atong kinabuhi alang sa Ginoo tungod sa tuyo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Busa dili kita magpadala sa mga kalibutanong buhat dinhi sa kalibutan, kun dili atong paharion ang Dios aron makabuhat kita sa tuyo sa Dios sa atong mga kinabuhi. God bless sa tanan.